Dirita sa mga sumbong, kay naa kunoy mayor sa Leyte nga gireklamo tungod sa illegal nga sabong sa ilahang lugar. Kana ug uban pang mga balita ihatod sa atoa ni Dale Israel gikan sa One News Cebu Live. Dale, unsa man di mga detalye ani? May hapon, Chiki, muadto ta sa atong silingan nga probinsya sa Leyte usa ka criminal o administrative case ang gipasaka sa Office of the Ombudsman dinha sa Manila batok kang matag-ob Leyte Mayor Bernardino Tacoy, Vice Mayor Romeo Albarida ug napulo ka miyembro sa Sangguniang Bayan. Apil sab sa reklamo ang OIC sa Business Permits and Licensing Office ug ang matag-ob Chief of Police. Gipasaka ang kaso niadtong August 6 ni Jennifer Torrevillas usa ka residente sa Barangay Mansahon tungod kini sa giingong pagtugod sa cockfighting activities niya tung June 11, 13 ug 14 nga gingong walay permit gikan sa Philippine National Police. Gingon sa complainant nga giangkon kuno sa mayor nga adunay certificate of no objection gikan sa PNP apan sumala sa Leyte Police Provincial Office wala sila gi-issue nga permit, clearance, endorsement o no objection para sa maong cockfighting. Ang mga respondents posibleng ilapas sa PD 449 ug RA 3019 o anti-graft law ug uban pang administrative charges nga isab ang complainant og preventive suspension batok sa mga respondents. Pero klaro nato ni Chiki nga allegation pa lamang kini og reklamo og kinahanglan pa kini ilawom sa investigasyon o determination sa Office of the Ombudsman. Chiki. O Dale, dirita sa laing istorya ha, kay Ironman ugma no, sa Lapu-Lapu City. Unya, dunay mga report nga i-euthanize ang mga dinakpan nga mga stray dogs didto. Tinuod ba ni? Chiki, gipanghimakak ni Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan ang mga report nga kasagaran kuno nga gi-euthanize, gipatay o ang mga nakuha ang mga ero diha dayon tungod sa Ironman 70.3 competition. Sumala sa mayor, dili lang kuno kay Ironman man ang maong nag-impound sila og mga stray animals sa Lapu-Lapu City. Ingon siya, tibok tuig ang animal control operation sa lungsod aron mapanalipdan ang mga motorista ug pedestrians batok sa mga iro ug uban pang mga hayop nga nagpasad sa dalan. Ang mga nakuha nga hayop sa dalon sa City Veterinary Office din gatiman kuno sila. Matud sa mayor nga dili SOP sa mga impounded animals ang pamatyon. Apan matud niya nga mahimo lamang kuno i-consider ang euthanasia sa mga exceptional nga kaso, labi na kung grabe kuno ang sakit sa hayop o posibleng makatakod sa uban. Samtang ipangayo usab sa mayor ang dialogue sa may-ari Animal Rescue Organization nga mao ni sumbong sa pagpamatay sa mga iro nga dinakpan. Labaw sa 1,400 athletes or triathletes gikan sa 50 ka nasod ang gilawomang mga apil sa Ironman 70.3 Lapu-Lapu ugma Domingo, August 9, Chiki. O mayo kay giklaro na nimong tanan Dale, labi na tong mga iro. Pero kaniha kay init sab ng balita diha bahin anang implementasyon sa Bantal Discipline Zone sa Cebu City. Kibaw ko daghang ng reklamo ato. Kumusta man na ron? Chiki, gustong temporaryong ipahunong usa ang implementasyon sa Banilad Talamban o Bantal Discipline Zone hangtod adunay ipahigayon nga public hearing matud kini ni Cebu City Councilor Pastor Alcover. Kulang ang public consultation ug wala kuno makonsult og tarong ang mga apektadong stakeholders apil na ang mga miyembro sa City Council. Gisaway ni Alcover ang Traffic Management Council ug Cebu City Transportation Office sa pagpatuman sa Bantal Discipline Zone niadtong August 5 human sa gingong pila ka adlaw nga information campaign. Niresulta kuno kini sa kalibog sa mga motorista og pagpabugat sa trapiko sa unang adlaw sa implementasyon. Apan gidepensa ni Transportation Committee Chairman Councilor Winston Pipito ang implementasyon, matud niya ang gibuhat mao lamang ang strict implementation sa mga existing traffic laws o ordinances og dili na kinahanglan bag-ong approval sa City Council. Gingon sab si Pipito ang ordinance sa motorcycle lanes na aprubahan sa City Council human sa public hearing og dry run. Samtang gi-clarify ni Alcover na dili siya kontra sa Bantal Discipline Zone ug nakita sab niya ang positibong epekto niini sa ubang dapit. Bisan pa sa Bantal Discipline Zone, grabe gihapon kuno ang trapiko. Especially sa rush hours dito sa Governor Cuenco Avenue sa Banilad ug Talamban area. Sa laing bahin Chiki, ato sa pasimangnuan ang atong mga kapatid dinhi sa Cebu nga adunay na pod red alert ang gipagawas sa National Grid Corporation of the Philippines gikan sa alas 5 sa hapon hangtod alas 10 sa gabi. Mga gi-announce sa Visayan Electric Company nga naay rotational brownouts nga mahitabo tungod sa kakuwang sa kuryente. Balik mo, Chiki. Na makuhaan ang mga mananaw na to diri sa One Balita by Dale. Pero daghan kayong salamat nimo Dale Israel gikan sa One News Cebu.